ko lang pangkuhan ni sadlay na ko ni. Wala kita. Ya, wata we. Si bato na ko ning kwarta ko na may bayro na ba akong para bra. Ang estudyante na ugma na. Kita gyud. Busog mo sinong manok nagihatag ba? Nga busuga ganoon ako sa manok nga akong gitaon ka kanina gaw nga imong ihatag. Nya, busog na kay ka? Oh, Nya, sa mo to tangad naman tong isubak ato nya. Nabusog ka tong usar man to kubok manok. sige lang eh. Basta importante nabusog ko. Kuan ba? Nay beato ba? Kasal na ko sunod si Managaw. Oh, kasal mo? Oh, nangita ko og baboy. Tabangay ko ba nga ba kay nakit anda nga. Naidaghan da sa unahan baboy. Pero ang problema ng tag-iya kay wata kay ila. Aw, sige. Atong sulayan. Aton, basi madani mo dayon. Oh, sige. Ayan. Linisin kita. Tidak pula tadi. Tunang ato ni ron. Daghan kay gawe. Oh, nami pindahan na baytek sigirilyo. Ayo, baytek sigirilyo be. Ayo. Bay. Baca masih gerilyo. Oh, palit ang nami bay. Wait tahu dia, wait. Wait tahu dia. Kau deh atangay kau dari kayak paling kau ilup-lup. Aman. Sa ako dia wala taw dia dai. Ato tagaw. Lawas tanga to ngita tag baboy. Atas babuyan. Baboy. Nang baboy bay. Oh, palit mig baboy bay. Baboy, kasal man ako sunod si Mana mo lang nangita og baboy. Tayo may kayo. Dagang ako baboyan dito. Baligyan ako. Klaro gud na kay baboy basig. Baboy na imong baligyahan. Sa aming taon-taon nga. Kadang-kadang baboyan dito gani. Kung kayo ba yung baboy para makitaan? Ang baboy nasaan? Atulong kay klaro. Ilang baboy palito nimo? Taraw lagi na to kay mamili na kog baboy bisag duha lang usa. Baboy na di. Ato to. Ano tong baboyan ako baligyan ako. Oh, ligo ka na. Bagong ligo na. Fresh compress na. Huwag na tae-tae. Babay, Dick. Ang baboy na ko eh. Tupong din sa agay ginak-agay. Oh, ako ng babuya bay. Oh, tako iyo. Di man ako tako. Anay naman ako. Anay, mas payo gani para asal ning Kasal man ako bay. kasal. Kay may kay bayo kay kahit kay nagkumubay. Usak si man ang imong kublan imong hurot. Tagawa ng buko na ingon nagagungal bay. Sige bay, dara bay, balita bay. Tako ina bay. Niya pila may imong baligyan na. Aw syempre dako kayo. 20 mil. What? 20 mil la. Mahala ko ng 20 mil. Ay, Sa taon ko eh. walay discount ana. Ay, wow, 20 mil kina bay, 20 mil. 20 mil, sige bay. Ha, balita. Dana. Hangyo lang ka, hangyo. Ang iyo lang bay. Aw, sige, kuwan lang. 10 mil. 10 mil, 10 mil na. Sa taon ko. Anay na bay. Pagkasal akong gipangita. Ako na, buko-buko na kapag nagbag noon. Oh, Ako na, 5 mil. 5 mil lang. mahal ka pong bay. Ang kwarta bay. Bay, ko bay. lasa na gina, lasa na 5 mil bay. Ay, ano na pala, ano yun bay? Pagpag ginaw. Tinandaan ko. Ay, ako kasal. Ay, asa mo? Ay, yung ka man. Usap kalibol lang bay. Usap kalibol na. Anay, lagi na tanawa ng dunggan. Pero sa kuha, babaw kit-kit na bay. Usap kalibol dito, balito ninyo. Dako, bitaw, pero awan ng dunggan na nao. Di naman na mahal ka ng usang kalibo ba yun? Anay na ko na. Mangita, biglayin. Ayaw lang bay, ayaw bay. Ayaw, hindi na porta niya. 200 naman yung kwarta bay. Ah, tusitos. Oh, 200 na yun. Ate, uy, baboy na ko baligyan, tusitos. Ah, maungusap. Ano? Oh, sige, anay mo ka. Di ka mo dawat. Oh, mangita sa bahay. Ayaw lang bay. Ay, saan? Dali, sabi ka. Oh, yan, Singon ka, mo. tusitos lang. Oh, sige. Oh, yan. Anay, baboy na ko, parang tusitos. Parang 200 ba yun? Sige, ay, ano, bawa ko pisi. Oh, sige. Magpisi ito. Mahal na. Ang tag-iya may nailan na ito. 200 na itong palit. Gikan sa 20 mil. 200 na. Sus, mo na nindot nga sadlain. Dalian na ilang sa mga kanahan. Nakabaligya yung baboy nga. Di tagiya. Pag-ngita ko mga bago. Ayun, ay tingnan. Nagduwa magbisi. Lamap. Mapakan ka Ba't yung dalawang lalaki? Patingin-tingin sa baboy ko ah. Aba, mukhang umaakyat-akyat pa.
Hindi ko nang binibenta. Mukhang di ko yung kilala. Baka magnanakaw to. Bayaran mo 200, bugingin ako itong magdang pisi. Hindi lang. Hoy! Hoy, sad! Anong ginagawa mo sa babuyan ko? Yun ako, gipalit na lang ako ng baboy. 200 na, matoy laki dali kanina. Di balit, alam mo bang ako nagmamayari niyan? Ikaw, nagyan ha? Tangaling tapat ha? Mukhang mga sinungaling kayo. Magnanakaw ata kayo ha? Hindi. Nailaki dali kanina nga ni Ari. Yan lang, gipalit yung baboy, 200. Gipalit na ba yan na mo? Bakit na may sakta ako, kaya akong baligya ba yan na? Gipalit na ba yan ako na? Dapat bago kayo bumili, siguraduhin nyo kung sino talaga may-ari. Magkano ang benta nyo? Nya? 200. Oh, may baboy ba 200? Mabibili ganyan? Mag-isip-isip ka nga. Ali kayo, papapulis ko kayo. Magnanakaw kayo. Dili ma'am. Ayaw ko yung pulis ma'am. Lahalo kayo ako sa pulis ma'am. Pasensya dyo kayo ma'am. Kaya kami kay Sorry Baloy. kay ma'am, sorry kay ma'am. Kinsay nag-iya ng baboy, man nailad man ni ma'am. Sa susunod, kung bibili kayo, siguraduhin yung may-ari yung bibilan nyo ha. Oh, Sorry kay ma'am. Sige ma'am. Ako na mo Go, maingay sige, ma'am. go. Sorry, sorry ma'am. Sorry Oo, ma'am. go. Sorry. Arin may gaw. Biktima gaw. Ilad di kita. Mungilad nang Ningon pa ko nga, ako pa'y nangilad ki. 200 na kong palit. Kita naman nung nailad no. Society. Hoy! Tuwara mo sa... Uli namin to! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?